Hi mga higala, may gabi karon magluto ko og among panihapon. Mo ang mga ingredients: instant noodles, itlog, kamunggay. Una natong buhaton sa kamunggay, ato ni siyang haroson, sa tawag pa sa Bisaya haroson. Ug karon magsugon na ta sa pagharos sa kamunggay or hagpaton ang kamunggay. Samtang nagpadayon ta sa pagharos sa kamunggay, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe ug i-click po ninyo ang notification bell para mas notify mo sa next video. Kini mo ni ang kamatis, butangan natong kamatis, lamasan natong kamatis, atsal ug sibuyas dahon mo ni ang sibuyas dahon. Sunod natong buhaton, magpabukal ta og tubig. Bukal na ang ininit tubig. Ilunod na nato og una ang mga lamas. Unang ilunod ang kamatis. Sunod na ilunod ang atsal. Kalan na pud nato. Before ilunod ang kamunggay ug ang instant noodles. Timplahan nato daan og asin. Asin, lami kayo mo no? Asin. Bukal-bukal. Sunod, itimpla na nato ang seasoning mix. Sunod, ilunod na nato ang kamunggay kay nagbukal-bukal na ang tubig. Ako narabot ang mana, ma. Maman ko imuha, mama. Maman ko imuha, mama. Imuha. Ano, ma? Noodles! Ma, ayaw pa di crumbs, ma. Ayambe. Crumbs. Sabay nato paglunod ang noodles. Para sabay ra maluto ang noodles ug ang kamunggay. Nya pabukalan na pod. Lunod na nato ang sibuyas dahon. Ay, kabalo ko, ma. Tara, imo mountain, ma. Ato man sa dira sila. Mabukal-bukal naman sila. Butangan na nato og itlog. Dili lang nato o kayon para dili mabungkag ang itlog. Luban na nato. Sakit. Oh. Luto na. Hukad na. Mga unata. Unya, unsay lasa? Lasa. Mame. Lasa number 2. Para sa noodles. Marasunta mga higala. Amik kaayo. Hi! Manihapon! Mo na imong sudan. Bye-bye. Sula, bye-bye. Dami kayo, ma. Sarap! Masarap, ma-delicious. Ingon po, delicious daw. Super sarap. Delicious? Sarap? Delicious. Delicious po, delicious. Delicious daw. Bye! Bye-bye. Bye! Wait for me. Please. Bye! Comment below.